Magpagukot na minasan na raw. Hindi buhok noon. Oh. So 35.9 ta minasan ang atong kalintura. Atong kalintura ginuog ko ang atong temperature eh. Oy, usay mas minasan. Nata sa Makayno Farm minasan. No? Makayno Farm. Mount Fuji. Pero Mount Fuji tabunan, musaka lang kadto sa taas. Dito sa taas unya. Dangki minasan. Aki, kumusta naman kake? Dajubo desu ka? Hai. Taichuwa, ika ka desu ka? Dajubo desu. Honto da. Dangki minasan. Pandamay. Dangki gyud siya minasan. Sakay pagkawayo minasan. Para tikit. Sige ko na te. So na minasan. Ato tikit na pa isa. Naran kabayo minasan. Kita na isunod minasan. Hai.はい、お待たせしました。はい。じゃあチケットいただきますね。しません？あ、チケット。 Ah, check ito. Ay, kuminasay. Tumati kudasay ni. はいはい。こういう感じのやつです。あ、そう Ay, です。 kore. Hay, arigatou gozaimasu. Guminasay ni. 携帯ポケットにしまって Kita, hay, ako, いた wakarimashita. だいて。 Toto request tayo pala. Ayan o. Awan. Ah, minasan, bawal bigit itong cellphone di ay. Pandamay. Lingaw kayo minasan. Gawa kayong background, Mount Fuji. Hay, arigatou gozaimasu. Hi. Ambak na. Ambak na ba? ますね。 Pare na kung bulayog na ko to. Kumano tag rides minasan, so shudok ko ta. Bibili sa minasan ba? Naiputi ang kabayo minasan. Yo. Salamat kay sa picture na ko nimo. Yo. Mo pasir ako sa taas yo. Ako nang gistrahan kabayo minasan. Kinaabot mi. Mi urong budya. May mga karniro minasan. Karniro. Ano? Ay Ro. Kumusta man Ro? Tirada Ro. Kumusta Ro? Di mo tingog minasan. Di mo tingog balintas bigtas minasan. Nay kanding minasan puti na. Tigil. Nasi pa po. Ang kanding. Bisa ka. Mahulog ko na ding. Wala ipadidit ditong pagkaon. Hotdan na siya yung pagkaon. Sa mga bata oh. Buro maggilok good. Pistingan na ito minasan mag-iba ni mo magkuhan minsan doon mag-nginig mas kamot. Gawas. Talawan, uy. Mura dyan gwapo. Oh, gilukas kamot minasan doon. Ginoo ko kumpare nabuang na gimingaw ng nuba. Sige mo. Di man na sinuba pare. Binuang mo ng imo. Sa kami sa taas minasan para makita nyo na itong view sa Mount Fuji. Ito na si Idsil minasan. Nagpagkukulo sa mga karniro. So itong bayaran din minasan, pagkaon lang daw. Hara, so musulod ito minasan. Dito tayo mo tagak. Oh, sir. Ah, tara.
Nanaw minasan, nanaw. Chuto mati kulasay. Chuto mati kulasay. Yan, magpagukod na minasan, nanaw. Minasan, mapalit ako ito ganito ng pagkaon. Magpagukod ta. So nalang pagkaon minasan o murag nakaputusig ka ng murag crackers sa gihapon siya. So magpagukod ta minasan. Tara. Ay, dapat din ako i-release minasan. Hindi na ako i-release. Hindi na ko i-release. Mugupon sila. Hindi na ko i-release. Minasan, mag 360 na punta minasan, no? Tuara, Mount Fuji. Tuara minasan, Mount Fuji. Minasan, salamat kay minasan ha. Kumana itong adventure sa Makaino Farm minasan. So nalingaw kitong maayong minasan. So Mount Fuji minasan, karon daw nga year minasan, wala daw siya, dapat December nando siya kanang snow cap sa taas. Pero karon daw wala. So okay lang minasan, at least na enjoy mi, nakita gyud namo siya sa personal nga among pangarap ba. So murag pabalikon pag mi diri puhon nga nagyo snow cap pa kanang paghuman sa winter. So minasan no. Naay mga quality rin. Hinaw gitu dito. So salamat kay minasan. Akong mask. Salamat kay minasan. Susunod na po tong lakaw minasan.